Hey, maayong adlaw kaninyong tanan. Lain na pud nga pagadramaho nato nga kaagi sa usa ka tawo, kaagi ni Remart, no? Nga sa dihang gihimugso siya sa kalibutan nga mao poy pagkawala sa iyang inahan nga siya gipasagdan or gipasanginlan sa iyahang nga amahan nga pagkawala sa iyahang inahan. Aron masabtan ninyo ang tanan, sit back og atong lantawon ang kaagi ni Remart karong adlaw. Oh, naunsa man ka diha, Puloy? Nganong imo man ang ipakasala ng imong anak? Nga, wa man na siya labot kung nahitabo ang imong asawa. Unsa ba ka? Makakita gani ka sa imong anak? Grabe na kay kang mga kabura ka nakakita og demonyo sa imong anak. Kabalo man ka ba nga siya mo'y hinungdan nga nawala ang akong asawa? Kabalo man ka, anak? Mao lagi. Nakabalo ko. Pero, gituyo ba diay na sa imong anak? Nganong imo siya may imong pasanginlan nga mawala ang imong asawa? Pa, Papuloy. Oh, nag-unsa naman po ka diri, Remart? Pwede man mahawa ka diri? Kay maglagot ko sa imong nawong magtanaw ba? Ina nimo pa, uy. Kada duol ko nimo. Singkad ayon ka. Mura ko na ako'y sala nimo. Kabalo na ka nga mag-init gyud ang akong dugo nimo magtanaw. Ano unsa man po'y tuyo nimo? Ha? Pa, nami bayron noon sa school pa. Nya kinahanglan nga mabayran na daw ko, no? Aron nang dili magdako ang akong bayron noon. Ingnan na imong maestra, ha. Wa ko'y pakialam kung pila lang bayron noon nimo sa imong eskwelahan. Kung pwede ba? Dili ka mapakita kanako. Naglagot ko lang dagway nimo ba? Sige na lang pa. Dili na lang ko mangayo og kwarta nimo. Ako may imuhang pasanginlan perminti. Nga wala man ko'y labot. O namatay si mama pagpanganak nako. Oh, tanawa. Nang luod na ng anak nimo. Naunsa ba pug ka? Ipangayuan di ka na ikag pangbayad sa eskwelahan? Masuko na ka? Ma, pwede ba? Ayaw paglabot-labot ani, ha? Huy, ayaw kong ingna nga di ko maglabot-labot, Puloy. Kay tungod kay apo na ko si Raymond. Unya karon, di ko mo palabot-laboton. Kung pwede, ma, sige, bayar itong tanang bayronon niya sa eskwelahan. Ayaw pag labot-labot sa kuha kay ako ama ning anak. Mao lagi, imuhang anak, pero gipakita ba na nimo sa imong anak? Sige lang, lo. Ingnon lang nako si teacher nga dili sa ko kabayad. Lakaw na! Sige, hilak, hilak. Sige pa, lakaw na ko. Oh, tuwa na. Wa ka maluoy sa imong anak. Naunsa ba ka? Ma, balaan ta kadaan, ha. Nga pwede ba? Dili ka magsige apil-apil sa amo mag-ama. Dili lagi na siya pwede. Naa mo nagpuyo sa ato ang panimalay. Nag-ipon ta diri, unya maminaw ra kung unsaon na nimo ng bata. Naunsa man ka? Unsa kang klase nga pagkaamahan? Bahala ka diha. Mulakaw ko. Ala. Hubog na mas papa. Hinguli mas papa, hubog na. Hinay-hinay kong duol. Mahadlok man ko makita niya, basig unsaon na pod ko. Mulipot ko diri dapita. Oy, Remart! Balik ka na. Dali, Dol! Pa? Dool dayon. Ayaw sige gig. Hiday ka ta karon. Oo. Unsa man pa? Ikaw ba? Maglagot sa kay ko magtanaw ng naong nimo pa. Ut! Anong na, dili pa man ikaw mo na disgrasya? Uy, ug mayantag ikaw untay mo nawala. Dili lang ang imong mama. Pa, dili man ako pagbuot nga mamatay si mama pagpanganak nako. Mo gani, no, mo gani pasabot nako nga mahintag ikaw mo'y nawala kundi nagmahay ko nganong nabuhi pa ka. Pa. Nganong ako man yung imong pasanginlan? Nung matay si Mama. Ngano man? Tungod nimo, namatay ang imong inahan sa pagpanganak nimo. Alangan magkinsay pasanginlan ako. Pa. Unta, wala na lang ko ninyong ibuhat. Unta, wala na lang ko ibagataw sa kalibutan. Aw, mao gani ako ipasabot. Maayo untag ikaw mo'y nawala. Kung ikaw mo'y nawala, malipayon pa kay ko ron kauban sa imong inahan. Usa may kalipay nako nga ikaw akong kauban. Kasabot ka ba na akong buot ipasabot? Ayaw gilak-gilak. Aray, gisagpa ko nimo pa. Maglagot ko magtanaw ng naong nimo. Unya magilak-gilak pa ka diha. Di ka mo palayo dre. Basig mahinay kanta ka. Duko ni Lula. Oh, Rimart. Naunsa man ka dong? Isagpa ko ni Papa, Lola. Tago-tago ko aron dili ko makitaan. Nya, nakitaan man ko niya iya akong isagpa, sakit kaayo akong naong, Lola. Wa gyud kaluoy ning imong amahan pa. Wa gyud kaluoy. Lola, salamat ay nako, Lola, nga mabuhay ko sa kalibutan nga mamatay ang akong mama. Dili na sala nimo, dong. Dili na sala nimo. Pagbuot na sa atong labaw nga makagagahom. Ngano nga ako may pasangilan ni Papa Perme? May pag mamala na lang po ko. May pag mamatay na lang po ko. Anak, Apo Rimart, ayaw pagsulti ni anak. Pasagdi lang ng imong amahan. Makaamgo ra siya anak kadugayan. Sakit kaayo, Lola. Gikan pa sa gamay pa kaayo ko. Wala jud ko kabantay nga gilab ko ni Papa. Sige lang ko niya napatan. Say bunalan ko niya og bakos. Unya karon sakit kaayo akong naong tanawa, Lola, o. Iya kong isagpa. Apo, sige lang, sige lang. Istoryaho na ako ng imong amahan. Sige, Lola, maanto lang ko susina, mga buo na kong tubig.